Ako si Greg Bamba alias Rumi. Mahal ti kapan di na ko madawat nga imo lang na akong giilad. Mao ni nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Pa, doon ako ba? Si kaso ba tawon mi sa mong kinahanglan noon para sa mong kasal? Sa always lang mong pakasal na. Oo, pay. Mami ang gusto. Ako sa lang nang tugtan niya gusto. Sige. Sa ako sang bahin pa, gusto kong pare. Siya gusto maghuwis. Ah, magtigol sa amin pa, kwarta para mapasal wis pare. Nak nak para. Ato may inipa dun siya nubod. Okay na mayo. Sa San Vicente Ferrer Church, okay. Para na ako, okay ra ang huwis, eh. Ang importante nga makasal yun mo. Makasal na mo. Lisod na kung imong dugay-dugayon, no? Pagkagwapa ra ba ng imong uyab? Basig mailob na slain, ha? Ikaw ba may bugon ikaw ba, oy? Linda sa nimo. Kiniadto pa na. Mausari gid pa. Daghan ganing nanguyab niya. Maong sugot lang ko pakasal taon mi suwis pa. Aron may laki nga bidi-bidi niya. Nindot mo. Ya, sige pa, ha? Ah, sige. Tara ko. Bye-bye, Okay, bye-bye. Sige, nak. Sige, nak. Amping sa imong pag-drive, ha? Yan ang imong auto. Wa, para ba na ma-impas daw ang taon? Na, nagdata-data pa ka in taon yan, ha? Nagdata pa ko ari ba taon? Oo, lagi. Thank you ko ba? Amping yun, ha, hay. Apit na ma-impas si Rumin, yan ang pagdata siyang auto. Kung maka-impas na siya, na, makatigom na gid siya para sa ilang kasal ni Marlene. Biya na din is amo pa, Lucas. Pasig maabtan ka sa akong uyab ha. Muani ra ba siya ron kay maghikay na may alang sa among kasal. Si Greg Bamba? Alias Rumi? Ha. Ay, lami pa unta i-journey mo eh. Human ra ba sa inyong kasal, di na ta mag-ana-ana. Di na cute. Kay sa pagkatinuod lang, nagpasol ko nga nadako nimo. Hmm? Og niya, namabdos ko sa imong anak. Mao nga magpakasal dayon mi ni Romy. Bahala na og human sa among kasal, masayod siya nga mabdos ko. Og dili siya may amahan. Oh, sige, anton ako. Pero ugma ha. Kita na sila mag-date ha. Basin kuwang pa sa kuyamoy ng bata nga nasa mutian ba? Buhatan ta nagkuyamoy. Sapa diya, uy. Sige na palakaw na pa. Oh, lagi. Anton ako. Pero, ay, kapas ako sa imo. Unsa pa? Kapas ako. Lips to lips ako. Lami Uy, agin imo man ang kitisan og yun ang akong atubangan. Lami agin eh. Lagi, lagi. Sige, arin ako. Bye! Human niya sa among kasal ni Romy. Di na ko moatubang pa ni mo Lucas. Ambot pa sad, uy, nga nadamang ko niya, uy. Mas dako pa man unta ang kang Romy sa iyaha. Si Lucas na lang unta imong pakaslan. Oh, Luna? Ako'y naluoy ni Romy nga imo lang ilaron. Ikaduha, ikaw mismo. May imo kasad unya nga makaluluoy. Og ikaduha, kung masahid si Romy nga maabdos ka unya dili siya amahan, kay sigurado gyud nga iyabaya kang biyaan ana. Gibati ko, Luna, nga dili siya makahimo pagbiya nako kay mahal kaayo ko ni Romy. Ako pa ikaw no. Imo na ipakuha ng imong gisabak. Hala no? Mas ngilad pa man kag batasan kay nako. Dakong sa Dios ang pagpatay sa bata. Way labot ang bata nga niya sa kuntiyan sa nga nahimo nako. Busa pagkatawhon nako siya. Marlene, Sige, ay, musaka na ko sa amo. Diya ka na. Pasilo ako Ginoo. Nga ingon atong akong gitambak niya. Nahibaw ko nga dakong sa ang pagbuhat sa ingon. Nga patyon ang bata siyang tiyan. Apan naluoy lang ko ni Romy. Makaasawa siya mabdos ng daan sa laing laki. Auto ni Romy kanina. Ah, Hi, Lon! Romy, dayon lang ito sa sud sa bahay nila ni Marlene. Tuwa man siya sa sud. Ah, ha? Tubag ako pa. May gisulti nimo si Luna nga dili maayo batok nako ganina, ha? Okay, sir. Good ka naman. May, di ba maayong gihimo ka nga wa ko masayod? Ha, Marlene? Recorded by X Thunder Gaming. Talaga ko, Marlene, bay. May nahimo kang di maayo nga wa ko kibaw, ha? Wa, dong uy. Kuan lang, basigi akong gidaot ba? Naibaw baya gid ko nga kana si Dailuna, dako kay nagusto nimo. How tinuod bitaw na? Kinsa may akong gipangayuban, ikaw man, kay ikaw may akong gigugma di man siya. Tara, tara. Asa Asa ka? man? Aron, hikayo na rin mga papilis na to alang sa tong kasal. Ah, sige tana dong. Ay, dahil nung giilad mo ko nimo eh. Pakasal ta. Oh, tinuod ang pakasal ng guman sa tong kasal, sayran ako mabdos ka. Di may tabong ako yung mahana na kay human sa tong kasal, diha ti kay labti. Pasayloa lang ko. Si Lucas ang amahan sa kong gisapak. Iusa ka gabi, eh, anak, kurang usas amo. Kalit man sinisa ka, iya kong gigamitan og kusog. Og iya kong nahilaptan. Bida ni singgit ka. Ano ka tukod makakailamtan ka niya? Wow ka singgit. Ambot nga no to. Wala lang sa kumusinggit. Unya mao to na uspan pag yun. Kadaghan ko niya mahilapti. Kay gigamitan man ko niya kusog. Ha! Kung kadawat, ani. Amor di jud ko makadawat Pero ani. Dong, ikaw ang akong gimahal. Ikaw akong ganahan. Mas dako pa manggali ng imo kaysa kang Lucas. Ambot sa tuwing ano nandaan ko niya. Dong, pasaylo ako pa. Pasaylo Tawas Romy ka to ah. Kamoy pagtipon dito. Ha? Igbuwag ko nimo. Naog di ka sa mo panimahi karon dayon. Pagka-smokoy ko dahil ng imong asawa, bidha na dahil na nga imong gipakasan. Bida, mao di siyang dali pakasal na ka ba? Sa huwis lang. Kay mabdos siyang daan niya, si Lucas ug imuhan. Mas maayo nga imong gibuwagan. Pati ka ng mubuhi ta og anak nga, mubuhi ta og anak nga dili ato eh. Oh, tinuod na pa. Bida, si Luna pa, kuyaban ako siya. O di iyang ko sugton pa, maya akong ilipin. Kuyaban ako si Luna pa, okay ra ka? Okay, siguro gid kag sugto na na. Nga nang Luna. Kay dako man na gusto nimo. Klaro kay na nga virgin pa ka si anak. Virgin, virgin. Virgin Oh, pa? Ayo, butay kaha, virgin gyud Ah, siya. virgin gid ay. Wala sige. Yayay gid nag maigo na sa imo, mawag tang virgin na na. Karong gabi ba? Bisita ko niya. Di ka ta ikiha ni Marlene? Kung sugton ta ka, unya mag-live in ta? Di sa kayo mo, ana di. Bawa siya nga, mauwaw siya siya may nagbuhat, ana. Siya naghimog binuang. Basta sige na dahil, Lon. Sugta ko, eh. Ang tinuod hangtod karon, nahigugma pa ko nimo, Romy. Sige, gisugot na ta ka. Uyab na ta. Oh, sige, salamat kay Dea. Eh, karong Domingo pa. Mag-date, ha? Manuroy tas tos bukid, tas kalibunan. Oh? Kalibunan. Magpabukit ta. Tagsara ka ng kalibunan, di ba? O sige, Kasuhay ka kalibunan, wa pa. Gamay. Pero wala ra, suroy ra man ka, ha? Suroy lagi ta. Sige, uban ko nimo, suroy ta. Ah, sige. Ang ingkat tas kalipunan. Magmutil dito. O, day. Lain sa kay ato tas kalibunan ta. Sige na tag suroy-suroy tas kalibunan. Sige, sa tas hotel, kira ka. Pero, Rom, wa pa ba ako makasuway, anak to? Virgin pa ba ako? Laki na eh. Sakit niya, no? Sakit ka taon. Di na sakit eh. Lawayan na to. Ha? Nayon. Lain ta, lawayan. Ngayon, nagrurubitin ba? Lawayan na natukbon. Suway ka na. Ha? Sige, uy. Di lagi na sakit ha. Mahal man ta ka. Sige. Busa, dili ta ka balibaran. Sige. Sige, maayo kay giubo ko. Lawayan. Kalain. Basta mo doon tas motel. Sige, dad, ako dito napita. Tinod-on mo. Talaga tinuod. Duta Inana tanaw, no? na. Duta tanaw, no? Kaluoy na na, oy. Lagi. Tinuod lagi nimo. Gago sa nanday tungod sa laway. Kisa na to eh. Nawa ang luod. Lami ni Tony. Nindot sa nimo tanaw, no? Dito asik daan, no? Nindot kita daw, no? Nigawas daan nga pangipon sa liswi. Tarong ba? Ilocano. Ay, kapatay si mong baby. Ang awa o puso ka. Ay, kakilok. Aron sa kusubos, be. Imo gilawayan niya. Imo na sang gihakan. Ah, Sarap ni tudlo na ko akong kagalingon laway. Dili. Ah, di ay. Ikaw di ay, be. Kanang blue job. Ano? Imo mo ng laway, no? Ko niya, blowjob ka na. Ito. Ay, tesa ha. Ah, tesa kay baby. Ungaron taning mayo, be. Oh, Ah, oy! Kabaon-saon pag-react. Duta na eh. Mura maglamaw. Ikaw na, imuha ng gitutuan. Day, day, day. Buon taning mong panty, be. Yan sa din mo pagtutunyo, nagpanti pa ko, kapuya ni Marumi. Ah, tininuod na Ako yun rin na. sa wili ko. Dapat sa wili ko. Be, tinuon taning ubo, be. Ah. Abi na ko, naubo na kay basa naman kay Kud. Sa wili ko to. Ah, di ay. Kaning sakto na ni. Rumi. Ay, duta tanawon sa imo day, eh. Murag mata. Ayaw ka. Mata nga gipiskat ba puwa kayo? Kapuwa ba? Piskaton gani ka na. Ay, yun na. Kini na. Ako ikipat-kipat na akong mata sa imo ha. Ani ah, ah. Nindot ka siya, nindot ka siya. O, ingon ani ra ta. Eh, baby, buon sa nina ko akong. Ay, kay hubo, baby, kay hubo. Ah, sige. Ah, sige. Ah, tawa. Pagay na hubo. Di na pang kinahanglan hubuon. Tarawa. Namintana naman ni Daan. Ay. Para akong say, tanaw mo, ana. Ha? Fink fink. Ping, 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 Ay na ni na di buslot. Ah, ni style mo ni. Buslutan na daan. Okay. Mo ni style sa kong brief. Ipangihi ni mo, walison ra ni mo, buslutan mo na daan. Ang tanaw. Uy, nanambo siya. Nambo lagi. Ah, Mangitag daga. O daron daga eh. wala magmanghalana. Eh, dali ba eh. Rumi. Bi ara na bi. Ah, tininood na ni. Buot sa nako akong brief di madam. Kani, kini bi, ha? Kita ka ni. Wala ni salot. Tanawa. Ah, Murag lata sa dinas ah. Tulira na, oy. Awa, murag lata sa dinas ah. Ah, Murag kang dako dungran siya. di tayo. Ito atong silina. Usting ka na to ba? Ay, ano eh. Dako na ito. No? Bangan ka to. Very babe. Larga. Ah! Diretso, hindi ay. Lawayan na Sakit na. oy. Bisa na, Laway sakit. na. Malakog na nga na. Nalula na. Recorded by X Thunder Gaming. Nakuha gyud ako ang kaputli taon tumigayon na ni Dailuna taon. Og human sa nitabo na mo. Akong live-in eh. O reklamo akong asawa kay siya may nagunaon nagpakasa gilad man ko niya. Gibogan gyud ako siya. Di ko gustong makigtipon og babae nga mangingilad. Mao kato makasama ang kagi ni Rumi dinhi ning tulumanon. What's the style? Gibuga na lang gyud nako siya i style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.